Good morning, good evening, good night. Unsang oras mo nakasapiga din akong vlog karon. Meron na ako'y bago karon ihalad nga awit ninyo sa kay request atong higala sa subscribers nato. Sa kabisi ang awit ng karaan para sa pangharana. Ihalad na ko din awit sa tanan mga subscribers ug subscribers sa tanan mga higala nga mahiligon sa awit ng Binisaya. Labi na ning karaan nga awit para harana man ning ato. Apat sa di po kung padayon like sa akong Facebook, follow, subscribe, share o comment. Ug sa akong YouTube channel, paki-subscribe sa akong harana ni Dudong Formentera. Ni aning awit nga akong ihalad para ninyong tanan. Akong gugma, akong gugma, alaot ka kay gidula-dulaan kaman lang, ilong gugma wa ka tagda, hinuon gi yamiran kag di katawan, kung may luha kayong ihila, tago ilang sa ilawom niya ng dughan, paghigugma dili mo tagam, pailog lang may adlaw da nga musubang, kung may luha kayong ihilak, tago ilang sa ilawom niya ng dughan, paghigugma dili mo tagam, pailog lang may adlaw da nga musubang, paghigugma dili mo tagam, pailog lang may adlaw da nga musubang.